Salamat sa grasya, Ginoo. Kaunta mga bay. Natay tinulan po do. Sa pagihulat mga bay. Banat na pod. Lami sabaw. Kaunta mga idol. Chinese pizza. Mayong adlaw mga idol. Shout out sa kang Angel May Vlog, Bakalso. Sa kang Yuri Cano, shout out. Sa kang Chiri Sabala and family, shout out idol. Diya sa Manila. Kaon ka. Kabanak ikaw lang. Diya sa Davao. Shout out idol. KTV diya sa Iligan. Shout out idol. Elizabeth ga. Diya sa Manila. Shout out idol. Shout out Kabanat Elizabeth. Ang family. Kaunta mga idol. Elizabeth Bitatsi and family, shout out idol. Lami ini sa boss isda basta presko mga idol. Lami higupon. Pagkawaw. Sa mga silent viewer diha, shout out. Unta mo follow na muna ako mga idol. Mag-usa ta dire. Oo. Sunod. Pagkawaw. Okradol.
Salamat ninyong tanan mga idol sa kanunay nga pagsunod sa ako ang mga video, pag-support, pag-like, pag-comment ug pag-share. Thank you kayo. Silokon nyo ito mga idol para may sayang. Wow.